Inyog yung giilog dito sa grupo nila ni Senador Marcolita, Senador Alan Peter Cayetano, ni Pia Cayetano ng Blue Ribbon Committee. Inyog yung giilog kay kamoy mag-imbestigar. O sa may na resulta karo wa man lagi mo investigasyon hangtod nga ni inyo na nang gihatag dito sa ombudsman. Ha? Ano sa araman na nahimo god nga ang Blue Ribbon Committee na nga kanana nga maabot sa ombudsman. Asa man nag-turn over sa ICI ang sa infrastructure, ang Independent Commission for Infrastructure ni sumitir na, ni-recommend na silang pakasuhan si kanyo Speaker Martin Romualdez kay duna sila basihan. Nganong nalangan man na? Nganong nadugay man na? Gilangan-langan? Ha? Gilangan-langan? Nalangan? Gilangan-langan? O giyak-anim? Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Samtang nga balita gikan sa kauluhan da mag-inahan nga sila nga Senador Loren Legarda o Congressman Leandro Leviste nilarga sa gawa sa nasod apan managlahi mga sukindig paminaw ang ilang destinasyon. Straight to the point. Niingon si kanang naa nga Ombudsman Remulla. Niingon si Ombudsman Remulla nga kinahanglan nga mubalik si Senador Loren Legarda o si Congressman Leandro Leviste. Kinahanglan nga mubalik kay doon na sila ipasakang kaso. Dili nila paaboton nga mubalik sila diri nga nakapusas. Grabe mga sukindig paminaw si Ombudsman Remulla kasamang listor. Sunan ka ang senadora imong ingnon ana usa ka senador imong ingnon nga balik diri ha unsa may gusto nimo di ka mo balik gusto ka nga inigbalik nimo diri nakapusas na ka. Sa ato pa doon nagiplanos Remulla di ay doon nagiplanos Remulla nga ipapriso kini si Senadora Loren Legarda o si Congressman Leandro Leviste. Ang rason nga nung ni adto si Senadora Loren Legarda dito sa gawas tungod kay ga-file sa medical leave kasama nga ni Store ang Congressman Leandro basin og nagsuroy-suroy lang sa ni dito gamay nagkuan lang usa kanang naang basin og gihapang giayo ning mga kaning mga files nga matod pa sa anomalyas flood control basig gihapang gihanay dito sa gawas so morning ato ni hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw kay ombudsman. Ang ombudsman doon na kunoy matod pa plunder o graft ang maoy i-file nila dito ni Senadora Loren Legarda o Congressman Leandro Leviste. Kabahin mga sukindig paminaw lagi ko aning pagpanag-iya o exclusive nga pagpanag-iya sa solar nga matod pa niya kining adlaw iya man unta sa tanan matod pa iya kuno sa tanan ang uban gipanag-iya ra kuno ni Congressman Leandro Leviste. Tanawahan unsa naabot naman tag imbestigar sa solar dong Remulla nganon abot naman kag imbestigar sa solar wa magani ka kahumag imbestigar sa flood control to na hinuon ka sa solar na unsa ba ka oy. Wag mo ilaing makita nga laing anomalya ni Senador Loren Legarda o Congressman Leandro Leviste kana gyud solar. Asa mga flood control, asa mga senador nga imuhang mga amigo mga senador nganon dili magkaka-imbestigar Kabahin sa flood control. Katumagi mga senador, katumagi mga congressman nga wala mo tilap sila palapas Malacañang Subay ni ini ombudsman mga sukindig paminaw masaligon siya nga mobalik ra gyud hinoon si Senador Loren Legarda o si Congressman Leandro Leviste usab mga sukindig paminaw balik ra to kay kanang na ang grabe po og inyong pambutangag kolor ang ilang pagbakasyon dito
butangan dayog kolor mga sukin digpaminaw. Ayaw sa butangig kolor dong Rimulya ha. Senate Blue Ribbon Committee nitugya na ngadto sa ombudsman ang pag-imbestigar sa flood control scandal. Straight to the point. Adi pahibalo karon mga sukin digpaminaw si kanang na ang Senador Erwin Tulfo nga iyaha na mga sukin digpaminaw nga gitugyan ang tanang investigasyon sa flood control dito sa ombudsman. Sa ato pa si Erwin Tulfo nga maoy chairman sa Blue Ribbon Committee dili na mag-imbestigar. Maubay pasabot ni Erwin Tulfo ani kay matod pa niya nga nihangyo kuno ang ombudsman didto niya og ni Senate President Win Gatchalian nga kami nalay bahala ani, kami nalay bahala sa investigasyon ha. Kami nalay bahala sa investigasyon, dawat na lang mog limpyo. Ha? Tanawa ra ha. Tanawa ni mga sukin tigbayo na unsa ka kanang naabang kakuan si Senador Erwin Tulfo ha. Niingon siya nga ipadayon ko nilang investigasyon sa flood control. Unya hantod karon wa ginapadayon. Sangko hinoon iya na lang gitugyan sa ombudsman. Ngano man tuga-tuga man di ay ka og pagka chairman diya sa Blue Ribbon Committee. Wa man kay kabang kaagan. May paimong gihatag na nila ni Senador Kiko Pangilinan. Kay abogado na nga mo mangulos investigasyon sa flood control. Senador Win. Grabiha po si Win Gatchalian oy sugot ra ka nga ang mga tao nangita sa investigasyon sa flood control nahanaw na. Nahanaw na ang investigasyon sa flood control ni sugot lang ka nga ang ombudsman inyong isalig sa ombudsman. Lahi man. Ang ombudsman lahi kamo mismo diha. Lahi ang inyong investigasyon. Grabiha sad. Grabiha sad mga sukin digpaminaw nagpalaban mo sa ombudsman. Ngano mang nahadlok mo sa ombudsman. Magpa-control mo sa ombudsman nga mga senador mo gipili mo sa katawhan. Samtang ang ombudsman gipili las presidente ay ganang nga. Wa na flood control karon. Mao na nga niadto mga sukin digpaminang panahon nga nailog nila ni Senador Alan Peter Cayetano ang rinda mga sukin digpaminaw diya sa Senado. Ang trono sa Senado na ilog ni Senador Alan Peter Cayetano. Di gyud makatulog ang mga senador, mga sukin digpaminaw nga kaalyados Malacañang. Wa ginila pakutuluga. Ila gyud nga giilog nganuman nahadlok sila nga ukban ang investigasyon sa flood control. Mo bitaw to nga kanang naa nga nakapahigayon gyudayon paglingkod mga sukin digpaminaw ni Senador Alan Peter Cayetano gihimo nga Blue Ribbon Committee chair si Senadora Pia Cayetano nya dunay subcommittee nga gipanguluhan ni Senador Dante Marcolita de investigasyon dayon. Pag-investigasyon, patawag dayon ang 18 ka mga ex-marines. Nangasuko sila mga sukin digpaminaw, nangasuko. Hasta ning mga Tulfo, mga hambugiro kayo nga kuno ilaha nga kanang naa nga so palayason nila Senado sa Erwin Tulfo ay. Palayason ko na Senado mga nag-imbestigar kay dili kuno legit si mong kagara. Kagaro asa mang investigasyon karon? Ang gapangita sa mga tao asa ng investigasyon? Nga kana bang investigasyon nga makahibalo ang publiko? Sa inyong investigasyon kay kini kwartas katawhan? Ngano mang nahilo man lang? Unya karon inyuhan ang itugyan sa ombudsman? Gitugyan na sa ombudsman kay ni request si Rimulya. Hadlok pa mong Rimulya og mag-imbestigar ang ombudsman, mag-imbestigar silang ila. Kamo mag-imbestigar pa mo sa inyo in aid of legislation. Naunsa baya taos Tulfo. Mao na nga si Senador Win Gatchalian unta siya may kanang naang Senate President. Mas maayo pa mo kuan sila. Mas may pa yang ilisan si Tulfo, ilisan niya si Tulfo kay wa may di man di ay kuan. Di man ni kasarang sa mo imbestigar. Ilisan. Ganuman nga wala man ninyo kuan wa man imbestigar para maprotektahan ang mga buaya sa flood control Ato ni hatagag pagtagad doon mga sukin digpaminaw diri sa tuang nga pagkulo kabildo. Nginit naman taning sayo paganis buntag hinuon.
Samtang usa sa mga gialigar nga malita boys ni kanhi Congressman Saldico nitugyan nitugan nga mukabat sa 20 ngadto sa 25 milyones pesos ang gitanyag nga kwarta kanila bugti sa pagbali sa ilaha nga unang giluwat nga mga pamahayag batok nilang presidente Bongbong Marcos Jr. kanhi Speaker Martin Romualdez o uban pa nga mga individual. Straight to the point. So subay ni mga sukindig paminaw sa upat ka mga ni-recant na. So dunay upat ka mga nibalitok nga mga kanhi bodyguard di Saldico mga sukindig paminaw. So kaning usa nga wala ni balitok nitugan siya. Mao maguto nga nibalitok to sila kay dunay offer to. Gi-offeran to sila og 20 ngadto 25 million nga kantidad para nga mo balitok parang balitok gi-offeran to sila gani tanawa ha kung ligon pa, ligdong pa tong upat ka mga ex-marines, mga sukindig paminaw nga nibalitok, ngano nga mag-face mask man sila, ngano man nga mag-antipara man sila kung ugaling ligdong sila, tinuod ang ilaha ba nga kanang na ang kinasing-kasing ilang pagbalitok. Galing kay nahasol lagi kuno sila kay gihulga na sila mga sukindig paminaw. Makasabot ra pud ta nila, no magkasabutan nila nga ni bahag ang ilang ikong. Ngano man nakita nila nga tingali wa nay assurance. Nakita nila nga way assurance ngano man. Ang nagpaimbestigar sa flood control ang Malacañang dapat mo ni protektaan ng 18 Marines. Nagsulti ba ni tinuod wa o pananglitan og nagsulti ni sila sa tinuod sige atuan ning hatagag proteksyon ang Malacañang. Kinsa may mohatag og proteksyon nila karon nga ang mga senador nga mauunta mga sukindig pamayon ni sapwang nila tuan naman na priso naman. Si Senador Dante Marcolita, Jingo Estrada, wala na priso na. So muna niya si Mike Defensor na priso na sad gipapriso nila. So muna nga kay matod pa kanang mo lagi gihadlok sila mga sukindig pa na hadlok in town. Apan si Remulla karon na ingos Remulla nga gipasanginlan ni Remulla gipasanginlan sa ombudsman si kanhi Speaker Martin Romualdez nga mao kunoy nangitag paagi para nga mubakwe ang mga upat ka mga ex-marine. Tubag po din taon si kanhi Congressman kanhi House Speaker Martin Romualdez nga dili siya maoy ang anong pasanginlan man siya nga wa man siya labot at Ines Remulla maganang na ang mamasangil. Samtang nga balita dito gawa sa nasod gera tali sa Amerika ug Iran gipanglantawan nga matapos na sa dili madugay sigon sa US President Donald Trump. Straight to the point. May lang in town may taon magtapos na mo diha may na lang og kanang naa nga matapos na ng inyuhang kanang gira diha kay kami din resos mos ginhawa na mo in town. Mos ginhawa na mo tipid-tipid sa gasolina sa mo ang krudo kay kun mahal ang gasolina na magugtas mga sukindig paminaw to mga motorista kay mosaka na pod abangan na mahal kay pagsaka og uban pang mga palitonon. Straight to the point. Kana pa mga sama og uban pa nga mga isgutana diri sa tuwa nga pagkulo kabildo karong nga buntaga diri sa tuwa nga pagpanag-uban og sa 93.9 IFM balik ta karon to standby lang sa standby lang sa kay tuang kuno ni si Remulla sad mga sukindig paminaw. Publiko DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Niya kanang naang samtang nangapi mo diha mga sukindig paminaw ato ang ipalaman ning ato ang ituslob sa kape ning atong gisgutanan dire karon So gahapong adlaw mga sukindig paminaw daghan kaayo ang mga kanang panghitabo no didto sa kauluhan so mo na nga pero ang mga tao kita nagatang gihapon ta og unsa may kalambuan ni ining investigasyon mga sukindig paminaw sa tuwa nga flood control kay purtin dako ang budget sa gobyerno gyud ang nabutang diha mga sukindig paminaw nga angay unta ibutang nas mga tambalanan ipalit mga sukindig paminaw kahimanan sa tambalanan sa mga probinsya o baka ibutang na lang og himuong farm to market road pay maghimo karsada dito sa mga kabukiran malipay pa nga to makaigsuunang mga kabus ato mga mag-uuma in town
matabangan ang atoa nga mga farmers sa natad sa, sa agrikultura o ato mga mangingisda baka apan tuwa gyud nila gibutangag dako kay pundo dito sa flood control project unya nahimo ra nga daghan man kay mga ghost project. Sunan ka congressman nga naminaw na to patong mga staff. Makaako ra mo nga daghan kay naglisod sa inyo nga mga probinsya. Sa inyo nga distrito daghan naglisod nga mga kay suuna na tong mga pobre in town. Ang ato mga tambalanan way saktong kahimanan. Gawas ninyo nga mga politiko kay og magkasakit mo adto mo sa private nga mga ospital, adto mo sa mga mahalalon nga mga ospital. Apan kaning budget sa flood control og didto pa ninyo na gidapat mapuslan sa mga kabos. Malipay ang mga kabos. Apan di agyo nila sa flood control kay di ay murag sayon kay kawaton tingali gyud ning kwarta. Unsa man ang hitabuan nga karon mga suki human sa suna no ni Presidente Marcos mga sukindig paminaw daw nalasay naman ang investigasyon sa flood control dinhi sa Blue Ribbon Committee. So gahapong adlaw daghan kay ang mga nahitabo. Niadtong usang adlaw katunto ang upat ka mga ex-marines ang niatras no sa ilaha mga sukindig paminaw nga kanang naang testimonya. Nga kuno kanang naang niatras sila kay may ilang rason ato'y padungog ron para kamo gyud mismo ang makadungog kita mismo makadungog kasamang listo ato ang ipakuha na ron. Onya si Senador Erwin Tulfo ni adto sad mga sukindig paminaw sa ombudsman. Sila ni Senate President Win Gatchalian kay ilaha na makasama nga tugyan dito ang investigasyon. Sila na kuno mag-imbestigar. Ayaw kusik-kusiki ng 25 milyones inyong budget ya Senado. Mayo man ang imbestigaran unta ang flood control kay daghan pa gihapon nga mga kontraktor, daghan pa nga mga congressman nga nahimong kontraktor nga wa pa gihapon ninyo matikdul-tikdulig imbestigar. So muna naghapon ay di picture nga kanang naang si Senador Erwin Tulfo, dito si Erwin Tulfo og si Senador Win Gatchalian, nya dito si kanang naang Boying Rebulya, no? Adena kanay. Mano ang picture tanawa Senador Erwin Tulfo, kanay og si Boying Rebulya. Si Win Gatchalian. Grabe oy. So pag-ingon nga patag, sige dire, ako'y mag-imbestigar anak. Nisugot ra pod mo. Unya si Erwin Tulfo wa gyud makatambag si Rafi Tulfo nga mananambag man unta ni si Rafi Tulfo. Nga ayaw lang tol. Ayaw lang nila dito og kuan na tol. Kanang ombudsman tol at least doon na tayo separate investigation tol. Mag-imbestigar ang ombudsman. Mag-imbestigar pud ta dilig ato. Kay lahi man ang pag-imbestigar sa ombudsman para filing sa kaso. Ang investigasyon mga sukindig paminaw sa Blue Ribbon Committee para makahibalo ang mga tao, mahibalo ang mga tao unya for aid of legislation. Dili na pariyog function Erwin Tulfo. Para doon na mo'y usbon diha, doon na mo'y makitaan nga mga balaod nga dili angay di ini or angay ning himuan og balaod kana. Nya karon inyo nang itugyan dito. Dili ka maka-imbestigar kay ngano mang di man ka maka-imbestigar. Kay apil kas malita kana pangutana lang kana pangutana lang ng ato ngano man magduda man mga tao. Inyog yung giilog dito sa grupo nila ni Senador Marcolita, Senador Alan Peter Cayetano ni Pia Cayetano ng Blue Ribbon Committee. Inyog yung giilog kay kamoy mag-imbestigar. O sa may na resulta karo wa man lagi mo investigasyon hangtod nga ni inyo na nang gihatag dito sa ombudsman. Ano sa araman na nahimo god nga ang Blue Ribbon Committee na nga kana na nga maabot sa ombudsman. Naunsa bang kalakiha taw?
Tanawang naong ni Boying Rimulya. Sabi to, kana, tanawa, ha? Tanawa, kaya, hunong sa kasaman sila, kana, diya, tanawa, ha? Ang naong ni, kanang na ang Boying Rimulya, mga sukin, tigpaminaw, pagkadungog niya nga, sila na maoy saligan sa investigasyon sa flood control, ha? Muraog, kana bitang, muraog, ganahan kang mukatawa, pero dili usa kang mukatawa, kaya basig mabuking ka ba? Tanawa, ha? Pero si Boying Rimulya, way sa, diha, dapit. Nga naman, dili man na niya, kanang na, nga pwede man, og dili ihatag, mas maayo, malipay siya, pero kanio, si Erwin Tulfo, og si Win Gatsalia, ni adto dito sa, murag sa opisina man ni Boying tingali. Nadto dito, niya, inom lang og na para picture diha, so inom lang kunuhay og tubig, tubig nga, tubig nga init-init gamay. O niya, kanan, dunay gitaguan bang kalipay? Amo na ingon nga dunay gitaguan kalipay si Senador Boying Rimulya kasamang Nestor sa diyang iyang nadungog nga sige itugyan na namo ang investigasyon sa flood control. Lipay si Boying Rimulya. Oy, nga naman, si Boying Rimulya na maoy bahala, kinsa iyang pasakaag kaso? Ang kontrapartido ba or ang iyang nasukan sa politika o kinsay bahala na lang o kinsay mapasakaag kaso? Nga naman, kung imong itugyan sa ombudsman, pwede. Pero tanawa karon kinsa may mga taong gikaso sa ombudsman, kontrapartido. May unta dito sa Blue Ribbon Committee kay makadungog ang mga tao, maka-evaluate ang mga tao, kinsay nagsultis tinuod, kinsay wa, kay makita na to sa publiko. Oy, wa man na kuan man, puti mag-itlog nila. Unya karon ay, tanawa, ang kadton to ang upat ka mga malita boys nga ni withdraw. Ang katong upat ka mga malita boys nga ni withdraw. Unsa may kuan nila kanang naang tanawa ato ko nung paminaon sa atong malita boys kasama Gerald. Tanawa ni malita boys sa ato lang ning kanang naang credit sa kanang na GMA mga sukindig paminaw kay sila may nakakuan ani dito. Ang GMA mga sukindig paminaw dito sa kauluhan. Ato i-credit naman ni mo tanawa. Nagtanawa ha, grabe ang covered silang naong. Tanawa, mo ni ngupat ka mga malita boys nga ni baliktad, ni bali. Unsa may rason? Ngayon ni baliktad man sila. Ato paminaw nakasamang ni Storbe. Kani. Sige, okay. Mag-recant na po, ma'am, at para mabinabawi na po namin yung mga unang salaysay namin. At gusto na namin po manahimik dahil sa ngayon ay tad kami ng mga kaso, mga banta sa buhay namin. Kaya pag-isip-isipan namin na binabawi na po namin yung mga salaysay po namin. Bakit niyo gustong bawiin? Hindi po totoo yung mga ibang sinabi na po namin. Binabawi po namin lahat yung unang salaysay na nagatid namin. At hindi totoo po yung sinasabi namin sa unang sinumpang salaysay namin. Doon sa sa salaysay namin to, sa unang salaysay po. Sa affidavit. Yung hindi totoo yung sinasabi natin. Bakit niyo ngayon sinasabi na hindi totoo? Pero noon kasi pinanindigan niyo eh. Parang naguguluhan pa kami noon. Tapos, ang nagawa ng affidavit namin po ay hindi kami po. Una kasi dyan, ma'am, may mga pangako po sa amin. May pangako. Ng pinansyal na sinasabi nila po na pwede na po kayong hindi magtrabaho ng 2 taon. Tapos, meron pa kayong security sa pamilya niyo. Nakapalit ng ano? Kapalit po sa ginawa na joint affidavit ko. Tatlo sa humarap sa akin ngayon. Pumirma ng affidavit sa mo ni magkasama si Kwan ha. Kanang na ang ato ning i-courtesy no, courtesy lang sa GMA dito sa kauluhan. Ang maoy dito sa ni Kwan la kanang ni adto mga sukindig paminaw ni Maris. Umali so mo ni kasama ni Store nga tanawa ha. Unsa may ilang rason ngano man nga ni baliktad naman sila. Tungod kay daghan kay sila hulga nga nadawat. Gipanghulga sila unya kaning tuloan nila. Mauni mga sukintig paminaw ang nibarog. Batok ni kanhi House Speaker Martin Romualdez. Kaning tulo ani. So kining tulo
maon ni ang gikuhaag testimonya sa ombudsman para kasuhan kuno o kasong plunder si kaniyang Speaker Martin Romualdez. Pero unsaon ta man ni ron nga nibali naman eh. Unsaon naman nga nibali naman eh. Ha? Ang ombudsman 40 pondo gaya naka-file og kaso. Nauna pas Marcolita, nauna pas Jinggoy Estrada. Ha? Gasigil lag ingon nga ang ombudsman nga malapit na. Malapit na kunong kasuhan pero wala moingon si Remulla nga hinog na ang kaso ni Martin Romualdez. Wala siya moingong hinog na. Ang iyang giingnan nga hinog na ang kaso kan Senador Joel Villanueva o kang Chis Escudero. Pagtanaw dito kay hinog naman nutong ni Balitok. Pagbalitok karon mga sukindig paminaw ni Joel Villanueva o ni Senador Chis Escudero, awa na. Ang pagkahinog kasamang Nestor na himo ng nibalik sa pagkahilaw. Tanawan na yung kanang naang upat. Be kana kadiyot na kay sa Mansiral baby kana be tanawahan ingon sila nga kuan, okay? Kani. Sa ngayon ay tad kami ng mga kaso, Tagtad ng mga kaso. mga banta sa buhay namin. Kaya pag-isip-isipan namin na binabawi na po namin yung mga salaysay po namin. Kadiyot sa Bakit niyo kadiyot sa So ningon siya nga ang ilang pagbali tungod kay tagtad na sila ng kaso kasamang Nestor. Daghan ng mga patong-patong nga kaso nga cyber libel o perjury gani gahapong adlaw nadakpan mga sukindig paminaw ang pulo nila kabuok. Ang pulo kabuok gipasakaag kaso nga cyber libel o perjury. Pulo kabuok niya kauban. Kay gipasakaan mas nauna pa silang nadakpan. Nadakpan pag-una yung mga kauban kaysa mga kawatan. Sa mga kawatan mga sukindig paminaw sa kanang naang gobyerno. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Ato ning balikan karon taon makasamahan. Ato ning balikan karon taon ya kay naana nga tong Arimen Network News sa kauluhan. O niya mosunod sa dito mga lokal nga balita. O niya balik ta makasama gisgot ani ha. Ato ning tiwason ta ni ron ha. Standby lang sa kaya nga to ang Arimen Network News nagungong na speakers linya. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Ato nga i-check no nga ato nga mga kaubanan sad nga mga radyuman no karon taon makasama apan sa dili pa ato sang hatagag pagtagad kay kanang naang ang kadtong tuang mga pulis ba kaning ex-marines kadtong mga ex-marines mga sukindig paminaw nga gipandakop gahapon pulo nila no katon sa mga ex-marines pulo nila kuan 18. So 18 man to ni withdraw ang upat. So 14 na lang. No 14 na lang ang nabilin. O niya niingon ang kaning ni ang mga ni ex-marines nga kanang naang sa 14 mga sukindig paminaw pulo nila ang gipandakop human malutsi og warrant. Giwarrant sila tungod sa pagpasaka og kaso nga perjury kaning pagpamakak kuno og ingon man usab cyber libel. Straight to the point. Nga dunay cyber libel mas nauna pa og ka dakpan sila nga nibarog mga sukindig paminaw sa o kinsay nakadawat sa mga malita nauna pa sila dakpan kay sa mga flood control mo ni intaon nga ang upat nahadlok katong upat makasama nahadlok intaon nga madakpan sila o niya usa sa makauban nila naingon niya giofiran pug kuno sila og kanang 20 ngadto 25 milyones para nga mo baliktad mo nay aligasyon sa usa sa ilahang nga makauban nga wala mo baliktad. Pero kanang naang dito man ni sa kuan sa man ning kalakihang nagkagubot man ni sila kagabi ato kuno tan-awon ni sa kadiyot kay mura nagkagubot ni sila kay kanang naang giharangan kuno
Doon na nagbagulbol taon to sa Atty. Baligod kay murag gilisod sila ba. So nagkagahapon gipalusot ang warrant gahapon Biyernes. O niya sayo kay sila dito para nga mopiyansa unta para dili ma-detain ang kani mga ex-marines. Dugay kay giproseso makasama gusto gyud nila nga ipa-detain. Kung ano may nagkagubot mani ang katong kuan. Muni ang pagdakop na ni og pag-release ni sa mga ex-marines. Abi ko no beto ko nung paminawon na kasama Gerald be. Nagkaguliyang man ni sila, nagka-tension man nila. Oh, mo nila. Uy. Hinaharangan nila. Sus, buta tama nila. Hinaharangan nila. Hinaharangan nila, ginigipit nila. Oh, ginigipit nila. Oh, tanawa oh. Ginigipit nila yung ating Marines. Oh, mo mga Marines. Ginigipit nila. No. Ito mga ex-Marines. Pati yung mga gwardiya ng ospital. Pinagsabaho nila. Lakuyawa ni. Ilang gikuan gyud maayo di ay. Ayun na. Sus ngano man ning Ay, bilis kuanan. mo ba dyan? Ay, bilis, kabila. Saan? Lah, Ay, ito. Bilis. muna ka to mga ex-Marines sa gidakop nila makasama unya. Pasok! Bilis! Nakasakay sa Oscar! Bilis. Nakasakay sa Oscar! Pasok! Oh. Okay na. Ay, dito! Unya ka to mga ex-Marines taon. Sige, sir, tara na! Tara Lah. na! Sige, bilisan mo. Wala! Teka, wala na iwan? Wala na. Tayo naman nakasakay dito eh. Nabiha, gubutan nila dito, no? Wala! Hala, grabe yung paghampas nila. Ang lalaki ng mga katawan, mga hayop ka. Lah, Isipinay, pukpukin ko nga. Pukpukin nyo. Hala, ang laki ng katawan. buta nila no. Yung isa, pinula ko yung unang Ako lang, pinukpok talaga ko. Ayaw ko na. First time ko nakabangkag ako kay Lawas. Kaninong kalo kayo yung nakilaka ng pagkagilan. Hindi naman namin yan. Ipicturan lang. Grabe. Gago ka. Nasa public hospital ka. Oh. Ang ngalan nila, hindi tayo lahat. Pinukpok namin. Sinusundan na natin mga kababayan yung ating mga Marines dahil nga talagang gusto nilang gipitin ho yung ating mga Marines. Hindi naman pwede kasi Kanina ayaw ho tayo padaanin habang lumalabas yung Marines kaya nagkaroon ng komosyon doon sa labas ng Las Piñas District Hospital mga kababayan. Grabe. Sabi ko nga doon sa pulis, sir, kaya nandito kami. Baka mamaya baka maligaw kayo ng daan. Oh, sumani ang pag-atong murag katuning pagkandak og medical examination. So, ayaw na nilang pakawalan yung ating Marines. Nakatikit na. Delikado yung ano nila kasi Oh. Sa dakpa na. Alam natin kanina talagang bubunutan ng baril yung security kasi nakalustaw, nakipagtulakan din tayo eh. Oh. So kuan sila kanang na ang katuning sa pag medical examination nila kay gidakop man unya procedure man no sa atua makasamang kapulisan nga once dunay madakpan ipaubos gyud sa medical examination ay pa-medical nimo dito so dito di sa tambalanan sila bot na nga mugawas kay humana giharangan kuno sila giharangan kuno dili kuno pa gawson dili pa so man kalaki no naa may mga kani mga pulis ni ini-escort ni nila tingali dito biko no katong paggawas nila tanawa ko na to kasama Gerald katong paggawas nila ba nga mga so may nihara mga gwardiya mo iniharang biko no to kuno katong pagsugod gyud dong katong pagsugod gyud sa paggawas no sa kanang naang anak ko no katong to kani mo ni ang pagkuano kani na may mga gwardiya lagi unya mga gwardiya time pa kay alangan og mga gwardiya mo imuharap ang mga gwardiya mo iniharangan di man nila paagion kaning ex-marines nga nahumana man kaha ang ilahang kaning ni ang pagpahigayon sa medical examination nabi ko no kanino nagkuan dito nagtinukmuray sila nakana Hinaharangan nila. Asa mga gwardiya Hinaharangan nila.
Inaharangan nila. Inaharangan nila. Oh, tanawa ha? Nila. Hinaharangan nila, ginigipit nila. Oh, ginigipit nila. Oh. Sus, tanawa oh. Binigipit nila yung ating Marines. Ah, Oh, mga binigipit ex-Marines. nila. No. Yan. Pati yung mga gwardiya ng ospital, pinagsabaw nila. Oh. So muna may kinain na kadaghan nga mga kuan. Yawa ni kuan ano? Bilis, kabila. Saan? Ay, ito yun. Ay, sus, hala. Pasok! Pukpukin ko na! Pasok! Bilis! Nakasakit ka! Oh, nagkipit pasa mayo pasudlon kay Pasok! Oy! Okay na. Ay, dito! kuyawa ani kuan ano? Ayos! Sige na, sir! Tara na! Tara na! Sige, bilisan mo. Wala na! Teka! Wala na iwan? Wala na! Tayo naman nakasakay dito eh. Oh. Ay, ka na sir! Pasukin mo! Wala mo dito! So muna ang katong pamedikal sa pulo ka mga Marines, ha? O nga ipamedikal unta dito. Wala, ang laki ng katawan ng ano. Yung isa, pinula ko yung unang Ako sa pinuputa lang ako na ayaw ko na. First time ko nakabangkat ako kay Lawas. Kaninong kalo kayo yung nakilaka ng pipigilan. Hindi naman namin yan. Pipicture lang. Grabe. Gago ka. Nasa... O may gani ka na yung mga naka-video. O na yung mga naka-video. Nga kani mga ex-Marines nga padung gawa sa ospital, ila mga sukintig paminaw nga matod paghiharangan. Nga di man lang pagawson nga adak pa na gusto mo piyansa, ha? Kasama nga Nestor piyansa man sila. Tungod aning kaso nga gipasaka bato kanila. Ha? Unya magpamedikal sila, ha? Ikuan man sila giharangan kuno sa di pagawson. Sao man sila dito di ay, ha? Oh, so man ana ang gwardya apil pa ang gwardya ay. Unsa man kay kuan ani pod? Unsa man kay hinungdan yun ani ano apil ang gwardya ug para ang gwardya oh. Nay mga pulis na naluyuan ay mga pulis diha. Unya ang gwardya sad abot og gani apil ba og kanang naang unsa man ka ang gwardya nga kinsa man ka ning sinugo po ning gwardya ka? So mo ni ang kani sila so posible nga aningon man tong upat ka mga kanhi Marines nga baliktad nga posible kuno nga do na pay mosunod nila. Ha og baliktad. Kay ang ilang rason nga nahadlok sila kay sila na mahinuoy gipangkasuhan. Ha? Nga sila mga sukindig paminaw igo ra man silang ni sultis. Ha? Unta mga ni kuan ba? Pag-una pero nasulti ko no sila sa una tungod kay doon na kuno'y bugti nga kwarta po. Amo na nga ni testify sila nga nagdala sila kwarta dito malita ni kanyo Speaker Martin Romualdez, Presidente Marcos o Oh, muna nga ningon sila nga amo tong gihimo kay gipasaligan gumi kwarta ato sa una. Unya karon ingon siya nga daghan naman kamay mga hulga. Daghan na mga hulga nga nadawat mo na nga gikapoy nami, nga hadlok nami. So mo kuan na lang mi amo bakwion to amo ang kanang naa nga gi kuan na kato among gipangsulti sa una, dili to tinuod tanan. So mo na nga kanang naang pero ningon ang ilang kauban ha nga kani kunong nibalikta do na kunoy offer gawas nga giipit og maayo gawas og giipit og maayo gihulga pagyud sila do na kunoy offer nga 20 ngadto sa 25 milyones mo na nga nibaliktad sila potong ombudsman ro naguol ang ombudsman guol-guol si Remulla ka naratol gawas nga naguol makasama naratol si kuan naratol si Remulla karon kay kanin tulo ka mga
sa upat nga nibaliktad ang tulo ani mao ni gibasihan nga testimonya sa ombudsman para mo file kuno unta og kaso didtong Romualdez. Nya karon saon ni baliktad naman wa pa gani na file ang kaso, wa na ni baliktad na. Una ang gipasanginlan ni Remulla karon si kanyo Speaker Martin Romualdez nga mao kunoy iyahang gidudahan nga mo ni nakaingon nga nibaliktad ning upat nitubagsat ang kampo ni kani House Speaker Martin Romualdez nga dili na tinuwa na wa ko'y kalabutan. Wa ko'y kalabutan anang pagbaliktad ana nila. Ako may pasangin la. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Balik yapon ta makasama ha diri sa ato ang pag uban-uban na unya kanang na ang kuyugi lang usa ko ninyo ron ha. Okay, so at tagad ni kay mana nga ang uban na nato nga makaigsuunan nangita lagi sa kanang na ang unsa nay resulta ba? Kaning ni ang sa ex-Marines kay lain-lain ron ang mga gibati no sa tuwa nga mga kaigsuunan kay ingon magod ni upat ka mga ex-Marines nga kanang na ang ilang gibakwi ni atras sila sa ilahang nga mga testimonya karon kay kadto kunong ni testify sila tong una gibayran kuno sila or gipasaligan sila og kwarta. Matod pan atong upat ka Marines nga okay na og dili mo trabaho for 2 years kay naay kwartang ihatag. Unya gawas ni ana pero kinsa man sa ihatag lag kwarta po dagoy. Kinsa man ihatag nila kwarta attorney Baligod. Attorney Baligod baka so naa manggali ebidensya siya. Pinagi ba sa text, pinagi ba sa tawag, Kuno bay kwarta nga iyaha nga gi videohan di pwede na og kanang na ang iyang ipagawas. Para maingon ang mga tao nga gibayran gid ito sila. Ato. Pero guwa gani, makaingon ta nga kani sila, nahadlok ni sila karon, kay mo guna kita nila ba nga wa may assurance. Mubarog ka paras ka matuuran. Unya ikaw pa hinuoy mapriso, ikaw pa noy kihiyaan, ikaw pa hulgaon, hasta imong pamilya mahulga pa. Unya wa man gihapoy padulngan kay ang ato ang Blue Ribbon Committee wa man sila ipatawag ining bag-o karon nga nagdumala sa Blue Ribbon Committee. Ang Malacañang wa man pod mo hatag mga og kanang seguridad ang Malacañang nila. Wa man pod mo hatag seguridad nga sige. Usa man ay tinuod ba ni nga ga-deliver mo mga malita na hala sige. Barugi ninyo ni kay magpailaw mi para sa inyo nga protection. Noon si Ombudsman Remulla ningon si Ombudsman nga ila ko nang gi-offeran og protection ni kwan ko no kanang ni gidinay ko no ilaha nga kanang ni-refuse ko no kasamang ni stop sila nga offer. Kay tanawa nganong nakani o tanawa dili unta sila magpaulaw-ulaw. Ngayon magpaulaw-ulaw man sila pananglitag ni atras sila. Paulaw-ulaw man, grabe nagmas pa. Unya bisag naa sa sodag antipara, nagkalo pagyo. Sao man na to pagkailaan ni nila? Sao man na to pagkailaan ni nila? Tanawa no kanini ang unya ang gipasanginlan ni Ombudsman Remulla nga kay ganoon tulo man gud ani nila apil sa 8 nga mga ex-Marines nga gikuha og testimonya sa Ombudsman. So 5 na lang turon ka mga ex-Marines ang gikuhanan sa Ombudsman. Nauna ng Ombudsman. Ang Ombudsman wa pa kapasakag kaso ni recant na ang ilaha nga mga gikuha og testimonya. Ngano man, iya sa kay Ombudsman nakapasakag kaso. Ngano man nga kwan, ang kaning niya ako di ko makabasol aning upat. No, ka mga upat ka mga ex-Marines. Ngano man, nahadlok silang seguridad kay gihulga sila. Hadlok sila kasamang Nestor. Hadlok sa tingali silang mapriso. Ngano man,
Nahadlok magani si Escudero nga senador. Nahadlok magani Senador Joel Villanueva nga senador. Si Villanueva nahadlok magani nga hinimba kayo, Diyos nun kayo. Diyos nun kay Villanueva. Hapit na sa ulo ang mga bersikulo sa Biblia. Hapit na sa ulong Villanueva. Hadlok magani isang gihumutan sang kasuhan. Ayang kaso kanang naang kuana kanang hinog na. Tanawa ha? Nanuman nga na kuan man. Muna nga tanawa. Og ingon ka nga kaning ex-marines wa tingali ni nagsultig tinuod di ay atong una. Di ta kabasol nga naman. Tanawa si Escudero. Tanawa si Joel Villanueva. Nibaliktad, nibalitad. Ikasuhan ba? Ikasuhan na ba? Wala na. Tanawa ha? Unsa ka tinuod nga nibalik ko ni sila kay gawas nga gihulga, giupiran ko no og 20 ngadto 25 milyones. Ato sang paminawon si Ombudsman Remulla be. Kay ang yang gipasangin lang na bang Remulla, lain sa ning ka Remulla kay mamasangil dayon. Be kono kana sa Manziral be kono be. Akit tong usadong napatoy taas nga kwando. Sige kana be kono. Kana be. Huwag muna. Saka na natin. Come of the accused. You know what we're talking about. So you think The camp of former Speaker Romualdez, his lawyers, his strategists, his advisors, yung mga tumutulong sa kanya, kasama niyan. I wish I could give the other names, but huwag muna. Saka na natin sabihin yung mga ibang pangalan. well, they're chipping away the... Oh, they're trying to do it. Yeah. They're trying to do it. They're desperate. Sir, just to clarify, you're saying po na posible na ang kampo po ni na Martin Romualdez ang nasa likod sa pag-recover ng Siyempre! Sino pa? Sino pa mga ibang nakikilabang sa pag-recover yan? Siyempre. Tanaw ha, yung gingon ha. O tanang nga unya, unsa may kuan na kanang tinuod ba nagduda ka nga si kanang Speaker Martin Romualdez maoy nagpaluyo ano? Kay tubag ni Ombudsman Remulla, siyempre, sino pa man? Tanawa ha, ipasanginlan ni Ombudsman Remulla si kanang Speaker Martin Romualdez nga mao kunoy nagpaloyo. Mao kunoy nagpaloyo matod pa ni Remulla. Ni ining pagrecant mga sukindig paminaw pagbalitad. Pagbali aning upat ka mga ex-marines. Ngano man tulo ka buok sa mga ni balitok mao man ang gikuhaan lag testimonya sa ombudsman. So muna ngingon si Boying Remulla ambot og kanin dili ra ba ni drama nila. Ambot kag dili man ni drama rapod. Kiba sige drama ra kasamang Nestor ba gipatuot nga kontra gyud si Ombudsman Remulla si kanhi Speaker Martin Romualdez. Sige patuyok-tuyok rapod taan ba. Pero si kanhi Speaker Martin Romualdez ni kuan na siya ni pagawa siya sa iyang habig sad nga wa siya kalabutan, wala siya kanang naang apil, wa say labot aning ni ang pagbalitok ni ining mga ex-marines. Matod pa niya dili na tinuod. Dili na tinuod kanang naang gi ingon mga sukindig paminaw ni ombudsman. Ningon sa nga the ombudsman accusation that I am behind the recantation of the former Marines is absolutely not true. So muna nga kani kunong giingon kani akusasyon sa ombudsman nga ako maoy nagpaluyo sa pagbaliktad aning mga Marines dili na tinuod. Si kanhi Speaker Martin Romualdez nagpakahilom na pagan pirmi.
tanawa katong bitang mubo kasaman Gerald nga kato ingon siya. Simpre. Kono kato gani lang imong ipakita beto ikuan be. Akan to binawon ha tanawa ha. Naong Rimulya na daw. Na posible na ang kampo po ni na Martin Romualdez ang nasa likod sa pagrekanto. Siyempre. Sino pa? Nan? Sino pa ba ibang makikinabang dyan pag nag-recant yan? Tiaw mo na. So doon ay punto si Ombudsman Rimulya. Gipangutan na siya sa reporter nga kanang na ang tinuod ba or duda ba ka nga si kanyo Speaker Martin Romualdez mo'y nagpaluyo ani sa siyempre. Siyempre kinsa pa may lain. Kaning sa ilang pagbaliktad kinsa may makabenepisyo ani. Di ba siya? Doon ay punto ba si kanang na ang Ombudsman Rimulya doon na si punto. Kaya kaning pagbalitad karon sa mga ex-marines, gawas nga nang hadlok ni mga sukindig paminaw or baka tinuod ng pagduda nga duna kuno 25 milyones nga gihatag para mo bali. Kana wa pa man ma-establish ang mga ebidensya ana. Ang kwan lang nga pagbali nila sa to pa nakuhaan ang mga marines nga bubarog batok ni kanhi Speaker Martin Romualdez. So, una nga unsa man tinuod bagyod nga dili na amigo si kanhi Speaker Martin Romualdez og si Ombudsman Rimulya. Tinuod ba di na sila amigo or ilaha ra pud tang gisulod sa ilang bulsa nga kunuhay away-away kunuhay sila. Ang mga tao ra ba Dong Boying Rimulya ang mga tao ra ba dili ra ba motuo ang mga tao? Dili ra ba motuo ang mga tao nga kanang naang kuan? Kanang naang nag-away mo sa Speaker Martin Romualdez, gawas lang. Gawas lang kung imo nagyong kasuhag plunder. Gawas lang kung imong kasuhag plunder. Og moingon ka nga alisod kayo at ebidensya mo ni mauna. Grabe sad po. Asa man nagiton over sa ICI. Ang sa infrastructure, ang Independent Commission for Infrastructure, ni sumitir na, ni recommend na silang pakasuhan si kanhi Speaker Martin Romualdez kay duna sila basihan. Nganong nalangan man na? Nganong nadugay man na? Gilangan-langan? Gilangan-langan? Nalangan? Gilangan-langan? O giyak-an ni tanawa rin kuan ha. Tanawa rin kuan sa bato sa mabinawon tong unsay giingon sa kaubang ex-marines kasaman Gerald be. Katon niingon siya nga kaning usa kaning ni ang katong usa dili katunto ang kaning ni ang ako ang gikuan nimo kanang na akong gi-send nimo nga last kani tanaw ha so tulan ning ikuan kay gikuan ni siya gi-interview ni siya sa atong kauban nato sa RMN do na poy GMA do na poy EBS nga ni interview ani niya makasama usa ni siya sa 18 ka mga ex-marines nga wala mo bali usa ni sa mga 18 ka mga ex-marines nga wala mo bali unsa may ang pamahayag atong paminaw kasamang ni Sorbe ato paminaw Recant yung mga kasama nyo at ang sabi may mga ilan na rin daw kasamahan na nag-iisip na rin na sumama sa kanila. Ay totoo po yung iba na magre-recount. Sila, desisyon nila yun, pero kami, buong loob namin para panindigan namin yung totoo yung sinasabi namin. Oo. Masasabi ko lang sa kasama ko, sana, naisipan yung mabuti yung sinasabi nyo. Oo. Ang masasabi ko, top voluntary, top retired ka na Marines. Pero anong ginawa mo? Oo. Nagpadala ka sa pira. Sana, pira? naisipan mo mabuti yung kasama mo. Na nahikayat mo silang tatlo na kayo ang nag-usap-usap na bumaliktad kayo. Yun lang, ma'am. Kaninong nyo sinasabi yan? To whom is this addressed? Sino dun sa apat na yon ang sinasabi Sila nyo? apat. Silang apat? Yes po. Oo. So, hindi totoo na meron gusto pang sumunod? Hindi po. Sila lang po yung nagdesisyon na Yung sinasabing niya na may financial assistance na binigay sa inyo, in-offer sa inyo, hindi totoo yun? Hindi po. Wala po. Pero ngayon, may ino-offer sa inyo? Ano yung sinasabi mo Mayroon na pong in-offer sa amin para sa kabila po. para bumalik? Yes po. Magkano? Yun po, 20 to 25 million po. Uy, dako di Per kayo. person? Yes po. Dako kayo ha. Tanawa ha. So kani siya usa sa mga
18 ka mga ex-marines. Nga matod pa, og mubalik ko no sila, mubalitad sila, dunay 20 nga 25 milyones kada usa. Ambot og tinuod ba niyang gisulti, pero pananglitag makaproduce siya og ebidensya sad. Posible sad, pero magduda magud ang mga tao kay nganong kaning mga ex-marines wa man gipatawag sa kanang Blue Ribbon Committee nga si Erwin Tulfo maoy dala. Di ba si Erwin Tulfo gipasanginlan nga gihatdan sad siya og malita? Si Erwin Tulfo gipasanginlan nga gipadaan sa malita, damor siyang masuko, damor niyang ipatawag diha sa Blue Ribbon Committee. Ganong nahadlok man siya. Ikaw ka sa Mang Nestor, ikaw og dili tinuod, suko ka gyud. Ikaw og dili tinuod, mangita gyud kag paagi nga malimpyo imong pangan. Mangita kag paagi nga malimpyo imong pangan, kay gimansahan ang imong pangan. Ngano man nga igo ra man kang mudinay, di na tinuod, baseless na, wa nay basihan. Pwede ka mo deny ana, pero kanang naman to yung mga picture ay gisakay eroplano, gisakay mo ni mauna. Nga bakaingon ang mga tao ba nga kanang wa gitaw why nada makasama ta. Saan ba ilang sa kadali balik ta karon daw. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.